Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang magahatod sa mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko na ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Nobyembre 22, 2025. Ug karong adlaw atong gihandom si Santa Cecilia, usa ni siya ka birhen ug usa ka martir. Ug mao po ni siya ang kanibitawong patron sa tanan nga mga musicians tungod kay kani si Santa Cecilia usa man po ni siya ka musician. Unya ang tibok po niyang kinabuhi iyang gihimo isip usa ka kanta halad ngadto sa Ginoo. Gani sa dihang siya kanabitang on her way to martyrdom, nagkanta man siya sa Cantante Domino. Sa ato pa, Sing to the Lord. Kay lagi ang tibok niya kinabuhi, iya mang gihimo nga usa ka nindot nga kanta alang sa Dios. Ako des usab nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon, sila nga naka-tune in sa AM 657 o sa FM 100.7 o sila nga nagalantaw sa FB Live sa DXTD. Ako usab di ay nga birthday greetings ngadto kang Nanay Leonora Lubitania, humas na ila nga Nanay Bebe Lubitania tungod kay kaghapong adlaw Nobyembre 20, Nobyembre 21, siya man nagasaulog sa ika-80 nga birthday. Busa ngadto kang Nanay Leonora Bebe Lubitania, nay happy birthday. Salamat sa imo ang pagkagasa dinhi sa parokya. Salamat sa imo ang mga suporta labi na gayud diha sa financial aspect o sa spiritual aspect kay kada adlaw man gini siya mosimba si Nanay Bebe Leonora Bebe Lubitania. Busa kang Nanay Leonora Bebe Lubitania, happy birthday kanimo. Well, belated happy birthday kanimo. Ako di usab nga pagtimbaya mga igsoon ko ni Kristo niining adlaw nga Sabado sa tanan nga mga inahan, sa tanan usab nga mga amahan karon nga pag-ampo ginako nga hatagan ni sila sa maayong panglawas kanibitawong kalma nga panghunahuna ilabi na gayud de sa ilang pag-fulfill nila pagbuhat sa ilang mga tahas isip mga ginikanan pagpangita og kwarta alang nga naay mapakaon sa ilaang mga anak ug mahatag ang suporta ilabi na sa pagpa-eskwela sa ilang mga anak. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga anak nga atong hatagan og hustisya o suklian nato og pagpaningkamot og gugma ang mga sakripisyo sa ato ang mga ginikanan. Dili lalim ang ilang gibuhat, dili lalim ang ilang mga pagpaningkamot, busa kitang mga anak ato kining suklian diya pinaagi sa ato ang pagtinarong sa pag-eskwela o pagtinarong usab sa ato ang kinabuhi. Likayan ang mga bisyo, likayan ang mga droga nga maoy makadaot sa ato ang kinabuhi. Mga igsoon ng adlaw nga Sabado, Nobyembre 22, 2025, arita sa tuwang ebanghelyo nga atong pagkakatluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. May mga Saduseyo nga miduol kang Hesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo nagsulat si Moises nining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay og may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon ni adtong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki ang kamagulangan naminyo og namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon nangasawa sa byuda ingon man ang ikatulo. Hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babayi ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan ang babayi maoy namatay. Karon sa adlaw sa nga banhawon na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nangapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, anak, ang mga lalaki o babayi niining panahona magminyuay.
Apan ang mga lalaki o babaye nga angayng banhawon ug makinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug gitin-aw gayud ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo, ug wala na sila mga has pagpangutana kang Hesus. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Nga igsuon nga atong ebanghelyo karong adlaw, atong gikutlo no sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 20 unya bersikulo 27 hangtod sa 40. Di natong madungog nga ang grupo sa mga Saduceo nga dili motuog og pagkabanhaw, ila gayong gibitik si Jesus pinaagi sa paghatag og usa ka konteksto diin na usa ka babaye nga naminyo sa 7 ka mga lalaki nya kining 7 agi naghatag og anak nya namatay pud ang babaye din sa adlaw sa pagbanhaw sa mga minatay kakinsa man siyang asawa nga katubang 7 ka mga lalaki maoy nangasawa niya dinhi sa kalibutan. So nining pag-iya mga igsoon ila gyud gibitik si Jesus nganuman kay ang ila gyud pangutana sa adlaw sa pagkabanhaw kang kinsa man siyang asawa. Nya remember kang mga Saduceo sama sa gipaklaro sa ebanghelyo di man sila motuog pagkabanhaw. Anong nangutana man sila sa adlaw sa pagkabanhaw kang kinsa man siyang kanabitaw kang kinsa man siyang asawa. Nga sila sa ilang kagalingon, sa ilang grupo, ang mga Saduceo, they did not believe in resurrection. So why ask about resurrection? For in fact, dili man sila motuo sa resurrection. Klaro kayo ang ilang intensyon nga mao ang pagbitik kang Hesus. Klaro kayo ang ilang intensyon nga pangitaan gid nila og sayop si Hesus. Og kung makakita sila og gamay nga buho, gamay nga sayop diha sa kinabuhi ni Hesus, ila gining pakadak-an aron ilang i-prove sa katilingban nga si Hesus dili maayong magtutudlo, nga si Hesus ana ay bikil, busa ayaw mo og sunod kaniya, ayaw mo og tuo kaniya, kay ang magtutudlo nga inyong gituohan nga si Hesus sayop ang iyang gitudlo. Why? Tungod kay nangita man sila bikil, nangita man sila og kana bitaw sa tawag tuan ni bikil diha sa pagkinabuhi o labi na gayo diya sa mga pagtulun-an ni Jesus. Kini mga igsuon nagpahinumdom kanato nga sa ato pong kinabuhi napoy mga tawo nga walay laing maistorya gawas sa pagpangita og bikil sa atong kinabuhi. Naay kani lang gitawag nato og mga issue makers bitaw sa atong kinabuhi. Naagi ni sila madalaga man ka or maulitawo, maminyo man ka or dili, mapari man ka or dili, paunsa may mong kahimtang diyas katilingban, naagyoy mga tawo nga walay laing buhaton mao ang pagpangita og sayop diha kanimo, walay laing buhaton kawas gyud sa paghulat nga ikaw masayop, o walay laing buhaton kawas sa pagbuhat pagama-gama og isyu batok sa atuang kinabuhi. Kinigid sila sa Jesus, dili siya excuse niini. Tungod kay nasinati man niya diha sa tong ebanghelyo karon. Ilang ang mga Saduceo gibitik nila si Jesus. They are asking about resurrection nga wala sila mituo niini. Their purpose nga bitkon si Jesus o pinaagi ni ana ila ang dauton sa Jesus. So in our life na po ani nga mga tawo. Nagi mga tawo nga wali laing mahimo. Gawag nga gaman gitag issue bitaw sa atong kinabuhi. Nga bisag layo ra kay tinuod ila pa ginang ipakuyanap. Unya ang nakapait mo gud ang igsoon kay maski ang mga nakadungog wala bitaw pud tay kana bitaw ability ba wala pud tay kana bitaw panghunahuna nga atong sutaon kung tinuod ba or dili. Kay kung unsay dungog motuo ra ba ta dayon bisag dili tinuod. Wala bitaw tay kana bitaw initiative nga to scrutinize kung kini atong nadunggan tinuod ba, kung kini atong nadunggan mao ba gyud ang kamatuoran o kini atong nadunggan iya bigining gibuhat diha sa kinabuhi. Ang atoa motuor ba ta dayon which is dili sa maayo. So again mga igsuon, naagi mga issue diha nga nagpalibot sa tuang
sa tuang ang kaugalingon, naa sa tuang surroundings. But again, as the saying goes, kaning mga issues og nagbuhat niini are like clouds. Clouds disappear, and so keep shining. Do not get affected by what they are saying. Tungod kay ang nagbuhat niini, they do not want actually the truth. Ang mga nagbuhat og mga issue, ang mga issue makers diya sa katilingban, wala man na sila naninguha unsay kamatuoran. Unsa day ang ilang gitinguha? They want attention. Kaning mga nagbuhat og mga issues palibot, for them, the truth, wala sila labot ana, dili sila nagmatter sa truth. Wala sila nag-apas sa unsay kabatuoran. But what they only want to get is not the truth, but attention. Ganahan sila attention, mao nang kana ang ilaang gibuhat. Just like the Sadducees. Kay kung ilang ma-prove si Jesus nga wrong, and so sa ilaan ang atensyon. Kami na'y sunda, kami na'y inyo ang kanatong hangaron, kami na inyong tingalaon, kami na'y maayo. They want only attention, but not the truth. And so sa mga nagbuhat og issues katilingban, usay masakitan ta, maapektuhan ta, tungod wa man ta gibuhat nga daotan, ang atong intention is to serve, ang atong intention is magbuhat og maayo. But kung naa sila, then they are like just clouds, they will only disappear. Time, they will disappear, and so keep shining. And do not get affected, because what they want is not the truth. What they seek is not the truth, but only attention. So pasagdae, aron kay hangtod nga mawala ka na siya, kay kanang mga nagbuhat og issue, mura na sila og mga ero nga nagpaghot sa bulan. Namatay na lang ang ero, pero ang bulan wala pa gyud. Nagpabilin nga nagsiga, nagpabilin nga nag-exist. Second point, mga igsuon, nini nga tuang ebanghelyo nga ato ang kanang pamalandungan karon, kaning giingon nga Hesus nga ang mga tawo niining kalibutan na magmenyuay. Apan ang mga tawo sa umaabot nga kinabuhi dili na magmenyuay. Sanglit sila mga anak naman sa Dios, o sila gibanhaw naman sila. Kini naghatag kanato sa kanang bitaw ato ang katesismo sa simbahan. One of the purposes sa kanang bitaw marriage is procreation. Nga nagminyo, yes, tungod kay nahigugma, apan mao magina siya ang one of the purposes of marriage is procreation. Tungod kay ang kaminyoon gidesign man siya sa Ginoo aron nga mapadaghan gayud ang mga liwat sa kalibutan. Gidesign man siya sa Ginoo aron nga mapalig-on gayud ang gugma ug ang kanabitang procreation diya sa katawhan. And so it teaches us about marriage, nga ang kaminyoon is ordained by God. Anya ang kabubuton sa Ginoo diya sa kaminyoon mao gayud ang pagpadaghan sa katawhan, procreation, nga ang bana ug asawa ning participate sila sa action sa Ginoo diya sa pag-create. Ug mao kini siya atong bantayan, mga igsuon. Kay nowadays daghang tawo ang nagpakasal lang just for the sake of business, aron nga malig-on ang ilang negosyo, nga magpakasal sila og kanibitaw another businessman or businesswoman nga lig-on diya sa komunidad nya na fusion sa mga business aron mapalig-on ang business. Napoy uban nga nagpakasal tungod ti gusto nga kanabang moasenso sa kinabuhi. Magpakasal ta og tigulang niya dato. Well, not all. I'm not judging, but I'm just giving example and context. Aron atong mas masabtan nga one of the purposes of marriage is really procreation. Unya, napoy uban nga nagpakasal sa tigulang og dato, nga bisag wala na higugma, bisag wala gyoy kuan, wala na kanang kanang dili gyud ang purpose is procreation, tungod ti gusto nga mo asenso diha sa ilaang kinabuhi. Napoy nagpakasal nga tungod kay gi-arrange sa mga ginikanan. Napoy nagpakasal tungod kay dili bitaw ang punto nako is dili right ang ilang intention, why they want to get married. Again, magsuon, ang matrimony is designed by God aron nga mapropagate ang generation.
One of the purposes of marriage is really procreation. Nga mao magina siya mga igsoon ko ni Kristo. Mao na nga dinhi sa kalibutan, mao kana siya. But after that, wala na. Tungod kay kitang tanan mga anak man ta sa Dios. Well, maski na diri sa kalibutan, but much more in the afterlife. Mao nang no need na sa marriage. Kay again, we are one naman with the Lord. Dig face to face, digto sa ang langit nung gingharian. Mga igsuon, din nila kukutob sa akong pagmamalandong niining adlaw nga Sabado, Nobyembre 22, 2025, kapistahan ni Santa Cecilia, patron sa mga musikero. Akong balikon, 2 points ang akong gipaambit. Una, si Jesus nakasinati niining gitawag nato og giisyuhan siya, gipangitaan siya bikil diya sa iyang pagpangalagad, gipangitaan siya bikil diya sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Dios. In our life, maka-encounter pud ta ni ana. But do not worry. Tungod kay ang kanang mga tawo nga nagbuhat ni ana, mura sila og mga ero nga nagpaghot sa bulan. Naa pa ang bulan, nangamatay na ang ero. And so, kani mga tawhana, they did not want to discover the truth. What they seek is not the truth, but attention. Mao na nga, sige sila buhat niini, mao ni ang ila ang gusto, kay they only want attention. The second point, mga igsoon, sa nga makita nato sa Ebanghelyo, is really, it reminds us, one of the purposes of marriage is procreation. And so, hinaot nga ang mga nagminyo, mo ginihipod ang usa sa ilang mga nahuna, nga mag-procreate yun, ihatag pangayoon gid sa Ginoo, kay ang mga bata, grasya man na siya. Unya dili gid siya i-abort kung ihatag siya sa Ginoo. Unya dapat right ang intention sa kaning marriage. Na uban nga magminyo, nga mas prefer nila magbuhi og iro kaysa magbuhi og bata, which is wrong, which is dili siya maayo. Mga igsuon, dinhin na kukutob sa akong pagpamalandong. Ang maayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang nga itong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom dapling sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga, siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kota, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping. Que Dios les siempre bendiga.